Makabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan katingalahang diskubre ni Miller. Ug ang atong teksto makita sa Daniel 8 bersikulo 14 nga nag-ingon, ug siya miingon kanako hangtod sa 2,000 ug 300 ka mga gabii ug mga buntag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Wala likay ni Miller ang giila sa uban nga walay pulos nga mga bahin sa kasulatan sama sa kronolohiya. Samtang ako nagtuo sa bugos nga ang tibuok kasulatan gihatag pinaagi sa pagdasig sa Dios nga mapuslanon nga wala kini moabot sa bisan unsa nga panahon pinaagi sa kabubuton sa tawo, kundili gisulat sa balaan nga mga tawo nga gipalihok sa Espiritu Santo alang sa atong pagtulunan aron kita pinaagi sa pagpailog ug paglipay sa kasulatan makabaton sa paglaom. Akong giisip nga ang bahin sa kronolohiya sa Biblia kabahin gihapon sa pulong sa Dios ug takos gihapon sa atong seryoso nga pagtagad ingon sa bisan unsa nga bahin sa kasulatan. Busa akong gibati nga sa pagpaningkamot sa pagsabot kung unsa ang nakita sa Dios sa iyang kaluoy nga angayang ipadayag kanato. Ako walay katungod sa paglaktaw sa matagnaong mga panahon. Akong nakita nga samtang ang mga panghitabo nga gitagna nga tumanon diha sa matagnaong mga adlaw gilugwayan sumala sa literal nga mga tuig, sumala sa gipahayag sa Dios diha sa Números 14 bersikulo 34 ug Ezekiel 4 bersikulo 4 hangtod 6 nagtudlo sa matag usa ka adlaw alang sa usa ka tuig. Ako lang ilhon ang panahon ingon nga simbolikal ug ingon nga ang usa ka adlaw alang sa usa ka tuig sumala sa mga opinyon sa tanang sukdanan nga mga komentaryo sa protestante. Busa kun atong mabatunan ang bisan unsa kagiya ngadto sa panahon sa ilang pagsugod, akong nasabtan nga kinahanglan kita giyahan ngadto sa ilang panahon sa pagtapos. Ug samtang ang Dios dili maghatag kanato sa usa ka walay pulos nga pagpadayag, akong isipon sila nga maghatod kanato ngadto sa panahon nga sa masaligon kita motan-aw alang sa pag-anhi ni Kristo. Ang pagpasukad diha sa Daniel 8 bersikulo 14 gisabot ni Miller ang paghinlo sa santuaryo ingon nga mao ang pagputli sa yuta pinaagi ug kalayo sa ikaduhang pag-anhi. Tungod kay ang mga eskolar sa Biblia sa kinatibuk-an nagkauyon nga ang petsa sa pagsugod sa 2,300 ka mga adlaw mao ang 457 BC. Nakaingon siya sa panapos, uyon sa daghang mga magsusulat sa mga tagna, nga ang tagna sa Daniel matuman sa tuig 1843. Ang kalahian sa opinyon bahin sa Daniel 8, bersikulo 14, dili ang panahon, kundili ang kinaiyahan sa hitabo mismo. Sa 1818, midangat si Miller sa katingalahang panghinapos nga sa moabot nga 25 ka tuig ang tanang kalihukan sa atong kasamtangan nga kahimtang matapos, nga ang tanang garbo ug gahom, dungog ug kakawangan, pagkadautan ug pagpanglupig matapos na, ug nga sa dapit sa mga gingharian niini nga kalibutan ang malinawon ug dugay na nga gihandom nga gingharian sa Mesiyas pagatukuron. Ang pag-anhi ni Jesus mao gihapon ang paglaom sa tanang paglaom, ang panghitabo nga magpasulod sa katapusang kalipay. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga ana ikaw sa kahitasan sa mga langit, dako ang among pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat usab sa imong gugma ug kaluoy
ug gamhanang kamot nga nagaagak sa imong mga katawhan gikan pa kaniadto ug hangtod karon. Imo ang kagamhanan ug lawom ang imong gugma. Dasiga kami sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo sa ngalan ni Hesukristo. Amen.